ba mahigala, usahay, magapangutana, kung unsa gyud ang kahulugan sa pulo nga Adventist, o nganong ikaw usa ka Adventist. Sa mga Adventista nga sama kanako, no? Nga mga second generation or third generation or fourth generation, and so on, nga Adventist, there was no time for reflection, no process. Apan kamong mga nakonbertido, I know, taas nga proseso, no? Ang inyong paghinuklog, ang inyong pagtimbang-timbang. Apan may gala, karon atong duawon sa makausapa ang atong pagka-Adventista. Kay basi baya nga nadarata sa uso. Sila pa nada sa kuyog. Ang akong magtutudlo sa Davao, ato pa niya one time, nagsakay siya jeep. Unya, yung nakita dito nakasulat SDA. Busa nangutana sa driver, feeling confident, ingon niya, Brad, Adventista day ka? Ingon ng driver, unsa nang Adventista? Kay wa po day makailang driver, unsa nang Adventista? Ingon siya na mangudo, SDA. Ingon ng driver, kuan man na, sa Drivers Association. May gala, unsa ba gyud ang kahulugan ning SDA? Or nganong ikaw usa ka Adventist? Busa atong balik-balikan may gala ang atong baruganan. Unsa gayud ang meaning sa pulo nga Adventist? Sa buhat 1:9 ngadto 11 atong makita nga ang Ginoo gayud nagpasalig nga sa mao nga paagi nga siya mikayab sa langit, mausab ang iyang pagbalik sa yuta. In other words, ang pagbalik sa Dios may gala nga atong paglaom gisaad og ang iyang pagbalik usa ka physical nga panghitabo. Dili lamang sa una-una, dili lamang sa spiritual, but physical and much more personal. Siya gayud ang mukayab, ang mubalik may gala. Gani mo kini ang gikuptan nga paglaom sa mga katawan sukad pa kaniadto. Sukad pagbiya ni Kristo, ang mga katawan sa Dios kanunay nagapaabot nini nga panahon nga si Kristo mubalik. Gani si San Pablo usa sa mga naglaom niini. Atong basa sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 18. Akong pagbasahon sa binisiya nga Biblia may gala ug atong kuptan kini nga saad. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manulunda o sa tingog sa trumpeta sa Dios. O unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. O kita nga mga buhi pa nga mabhabilin. Pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. O sa ingon ini kita magapakiguban na sa Ginoo sa tanang panahon busa pag linipayay kamo ang usa pinaagi niini nga mga pulunga. Igala very assuring. Si San Pablo migala sigurado gayud sa katumanan nini. Gani kining part bitaw ingon nga sa English pa, and we who are alive. O kita nga buhi pa pagasakgawon. Nagtuo gayud si San Pablo o naglaom nga si Kristo mobalik sa iyang kapanahonan. That's why every time, no, matag panahon nga ako ning mabasa may gala, no, adunay bahin sa akong kasing-kasing nga matandog may gala, no. Kay mao kini ang makahatag kanato og paglaom. Apan si Kristo wala mibalik sa panahon ni San Pablo. Kumusta man sa atong panahon? Apan may gala sa way pagduduwa. Kung kita nagatuo sa Dios o kita nagatuo sa iyang pulong, kita magalaom nini. Gani sa ulahing kapitulo sa Biblia, sa Pinadayag 22:7, 12 ug 20, tulo ka beses, no? 3 times kini nga saad gibalik-balik may gala. Atong basahon, no? Pinadayag 22:7, 12 ug 20. Kaingon dinhi sa English, behold, I come quickly. Blessed is he that keepeth the sayings of the prophecy of this book. Now take note. Ang Ginoo gyud nagsaad nini, siya kuno mubalik sa madali. In other words, there is a sense of excitement. Sa Ginoo mismo, adunay excitement. Kay gadali, no, murag pura sa may gala. And then in verse 12, atong basa kini, and behold, I come quickly, and my reward is with me, to give to every man according
as his work shall be. Now, take note again, no? Siya, mubalik kuno sa madali. In other words, again, ang excitement. Ako mabati igsoon. But doon ay dugang. Matupin niya, og siya magahatag sa gasa sa matag usa. Sumala sa iyang binuhatan. In other words, igsoon, sa pagbalik sa Ginoo, dili na higayon sa pagkumpisal o pagpangayag pasaylo o sa pagbinutan. Kaya naman, sa pagbalik sa Ginoo, iya lamang ihatag unsay angay nako o angay nimong mabatnan. Dili na panahon sa paghinulsol may gala. Karon ang panahon sa pagbago o paghinulsol may gala. And then, sa versikulo 20 igsoon, ingon na po siya, He which testifieth these things saith, Surely I come quickly. Now take note igsoon. Tulo ka beses sa ulahing kapitulo sa Biblia, gisaad, gilitok, gipamulong ang pagbalik sa Ginoo may gala. Busa ang tubag sa katawan sa Dios. Dini ako makita ang pagka-Adventist. Ang tubag sa mga Adventista nga matulig sa saman. Amen. Even so, come, Lord Jesus. May gala, dini ako makita ang tinuod nga espiritu sa pagka-Adventista. Nga siya, kita, nagahandom, nagadahom, o nagalaom ni ana nga saad. Busang atong tubag, Yes, Lord. Amen. Even so, come, Lord Jesus. Mga kapaglaom, mo ba kini ang imong paglaom musab? Mo ba kini imong handom? Or basin, ma-sidetrack ta usahay, no? Malihis ta usahay, no? Mawala ta sa passing tungod sa attraction sa kalibutan. Busa, atong siren, tingali kita nagahimo na niini, apan one more time, no? Atong tanahon, sa unsang paagi kita makapangandam sa pagbalik ni Kristo. Kung kita nagatuo, ngayong pagbalik, sigurado gayon, unsa po yung atong bahin may gala sa pagpangandam ni ana. Now, niya ipipila ka sugyot nga akong ipaabot ka ninyo. Una, be transformed, no? Unsa ng transformation, no? Kausaban igsoon, no? Kinahanglan mausab kita sa atong kinaiya, sa atong kinabuhi, sa atong panglantaw, may gala. Sa Roma 12:2, si San Pablo naghatag ni ini nga pahimangno kanaton. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, take note this, no? Dili kuno ta magpauyon sa kalibutan. No? Conformation, conformity to the world is the very thing that draws us apart from our preparation. Busa, ang pinakamaayo nga pamaagi igsoon, aron nita makumporme, dili ta mahiuyon sa kalibutan is what? Transformation sa atong kinabuhi, sa atong unahuna igsoon, o sa ila pa ng pinulungan, sa atong worldview, sa atong panglantaw igsoon, sa atong prioridad, mahigala, sa atong mindset, mag-transform kita, mahigala. Nga naman, kaya ang direction sa atong pagkatao, anaagyod sa pagkakalibutanon. Ang bira sa sala, igsoon, no? O sa siyensya pa na ang gravity ba, no? Ang bira sa gravity sa sala, kusog gayo. Busa, di na tumasuklan igsoon. Busa, aron kita, dili madala sa hangin sa kalibutan, may gala, unsay kinahanglan? Transformation. Morning mo counter sa conformity sa kalibutan, may gala. Si San Pablo, sa iyang kaagi, may gala, nasayod gayud kung unsa ang kahimtang sa tao. Sa iyan ng gisaysay, may gala, no? Sa Roma 7:18-20, siya nangingon, For I know that good itself does not dwell in me. That is, in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. For I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do. This I keep on doing. Now, if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. Igsoon, dili ato makita kung unsa gayud ang matuod nga kahimtang sa tao. Si San Pablo igsoon, gani gitawag siya nga San Pablo. Sa to pa balaan nga tao. Apan iya ging gidawat nga sa iyang kaugalingon dili gid siya makahimog maayo. Kay gusto niya nga buhaton ang tarong unsay maayo, apan
Again, ang sala kuno na kaniya maoy makapahimo kaniya og butang nga dili maayo. You know, my friends, sa akong pagbasa niya, doon ako'y naamgo, no? Doon ako'y na-realize, no? Nga ang tao ay basically, dautan yun ang iyang kasing-kasing. Napuna sa Biblia, no? Si Jeremias ang sultinan, no? The heart is deceitful above all things, no? Maluibon ang kasing-kasing. Dili masabtan, igsoon. Muna kahintang sa tao, that's why, dili ko konbinsido anang ginatudlo sa humanistic psychology, no? Kamong ga-eskwela psikolohiya, igsoon, no? Mo po na akong training, no? Background ako igsoon, no? Sa counseling, no? That man is basically good. Ito pa, ang tao is in the process of becoming better and better. Sa ito pa, sa amo igsoon ng mga counselors, muna yung assumption, no? Kinahanglan siya gamay lang nga, pahinumdum. Kaya ang tao maayo. But yun igsoon, kung akong basahon ng Biblia, di mo ako nababasa, no? Kaya dinigsoon San Pablo, tataw kayo. Nga iyang gidawat nga, dautan yun ang iyang impulses igsoon. Gani ako pinabasa sa kaagi ni David. Sa diha nga siya nakahuman sa iyang pagpakasala ni Bathsheba, nag-ampo siya may gala. No? Makita sa Salmo 51, no? Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Diba? Sa pangala pa, kanako sa kuinahan, makasasala na igsoon. So, ang Biblia igsoon, wala nagauyon sa ginatudlo sa kining popular nga una-una sa humanistic psychology. Nga ang tao, maayo on the process of getting better. Now, as I said, my friends, man is not getting, or humanity is not getting any better. He's becoming worse, Mixon. That's why he needs a power. Kinahanglan siya gahom nga, labaw niya, nga maoy mo, rescue niya anang tendency sa pagpakasala, Mixon. Gani, usa ka manunulat, no? Sister White, nagsulti po ni Nixon. Siya po nasayod, unsay kahimtang sa tao. Matu pa niya, not only intellectual, but spiritual power, a perception of right, a desire for goodness exists in every heart. In other words, dunay handom sa matag kasing-kasing nga magbinutan, magtinarong. Now take note, kung si sumpay. But against these principles, there is struggling and antagonistic power. There is in our nature a bent to evil, a force which unaided we cannot resist. In other words, Ikson, ang handom sama ni San Pablo, sama nimo, sama nako, mao nga magtinarong ta. Apan dulag yung persa nga musukwahi, mukontra igsoon. Namunin nga, bent to evil. In other words, by nature, ang tao prone, predisposed, in other words, no? Inclined to commit wrong, to do what is sinful. Mo kana ang kahimtang sa tao. That's why, kinahanglan nga, magsigitag, pakigbisog. Transformation is pakigbisog. Aron nga, mausab ang atong tendensiya, mausab ang atong batasan may gala. Moment by moment. Dili lang kada simba na to. Dili lamang kada 10 days of prayer. Sama niini. But moment by moment may gala ang panginahanglan sa kitawag nga character change may gala. Gani, sa laing sinuhat igsoon, again, atong mabasa, Steps to Christ, page 43. Ako minsayo, no? Ang pagpakigbisog batok sa kaugalingon, mao'y pinakadako nga gubat nga atong ginaapilan. No? Ang pagtugyan sa kaugalingon, ang pagsurrender, tanan sa kabubuton o tanan ng kabubuton, diha sa Ginoo, gakinahanglan og pakigbisog. Apan, kinahanglan ang tao tugyan ngadto sa Ginoo, aron siya mausab ngadto sa pagkabalaan. See my friends, sa ata pa ang kinabuhi dahil usa ka pakigbisog. Samtang napatani ning kalibutan nga apektado kayo sa epekto sa salaigsoon, ang pagpakigbisog magapadayon may gala. Muna nga sayon ngayon ko ba, no? Nganong wala man tagahatag o importansya niini. Nganong wala man ta nagahimo og mga seminar nga sama niini. Kining character change nga seminar ba, no? Daghan ang akong tambungan ng mga seminar sa teolohiya, unsa pagdipinsa sa atong doktrina, sa pagyud leadership, unsa pagdumala sa atong mga organization. What else? Tingali evangelism, unsa ang pagbuhat sa atong misyon. Apan wala pa ko katambong seminar igsoon pitungod sa pag-usab sa akong batasan. Nga maura ba'y importante may gala.
sa atong pagpangandam. Now, unsa ka importante ang kinaiya igsoon niya. No? A character formed according to the divine likeness is the only treasure that we can take from this world to the next. How important, then, is the development of character in this life? So, ang bahandi nga maorigyo'y madana to sa langit igsoon, ang atong kinaiya. Muna nga, akong sublion. Oh. Kinahanglan magtuon pud ta unsa pag-usab sa atong kinaiya. No? O sa mga baton pa, at timana ang imong kinaiya. Kay basig na busy kay ta sa buhat sa ginigsoon, apan ka kalandrakas ta, uwa ka kalimao ang atong mga batasan igsoon. We must be transformed kung kita buot maandam sa pagsugat sa Ginoo, sa pagpuyo sa iyang lingitong pulian. Diin dunay hingpit nga kalinaw, hingpit nga kaaniyag igsoon sa mga kinaiya sa tao, angay nga dridaan maghinay-hinay ta tuon sa kinaiya sa Ginoo may gala. Gani niya pa, no? The strongest argument in favor of the gospel is a loving and lovable Christian. Ang pinakakusog nga argumento pabor sa mensahe sa Ginoo mao ang usa ka Kristiyano o Kristohanon nga may gugmaon o kahigugmaan. You know, kanya to ba? Naglibog ko nga nung murag redundant man. Di ba? Loving, lovable. Murag mamaura man na. But later on, I realized, no? Lahi ang loving igsoon. No? Ang loving ka lang, may gugmaon ko, no? Ako ipakita ka rin mga may gugmaon ko. Apan ang lovable, kahigugmaan po ko. In other words, posible nga loving lang ko igsoon. May natagon ko, labi na panahon sa kalamidad, doon ang mga krisis, to ako dito, mutabang, manghatag, loving. But take note, ako ba po, lovable? No? Sa akong balay, may gala, lovable ba ko? Kaya diha ang tinuod nga, kinaiya. Munang gato ko igsoon nga, religion begins at home. What else? Character begins at home. Ang tinuod nga kinaiya naa, magsugod sa balay. Even charity, ang akong pagka, o ang imong pagka mahinatagon, magsugod sa balay. Busa, di ko mabilib ang tao nga, sikat kay sa gawas, apan, kadlukan sa balay. No? Kung sakon pa na, kumudagan ko nga konsihal tingali, no? Hingdaog tinuod ko, apan ang mga tao sa balay, akong asawa, akong kabataan, akong katabang, wagin mibuto na ako. See, my friends, loving and lovable, mao kana ang pinakakusog nga argumento, nga dili gyud malalis, dili ang pagdebate igsoon, dili ang imong pagkamaayo mo dipinsa sa kamaturan ang makadani, but ang pinakakusog nga pamaagi is loving and lovable. Again, gahiskot ni sa atong kinaiya may gala. And by the way, what is kinaiya? No? Unsa ning character? No? Now, atong sabton may gala, again, sa Steps to Christ, pages 57-58. Gayon din no? The character is revealed not by occasional good deeds and occasional misdeeds, but by the tendency of the habitual words and acts. Ako miti sayon, no? Ang kinaiya ko no, mabutyag, makita, dili sa mga panagsa nga mga maing binuhatan o mga panagsa nga mga sipyat, apan naa sa tendensiya. In other words, it's a pattern. Makita ba ang kinutubukan? Tungod kay nakapangasaba ko, di ka pasabot nga, dautan ako batasan. O tungod kay ikaw, doon na kay maing binuhatan, sa kausa lang, nga maing na kang tao. No? Dili son. General. Ito pa, diha makita ang kinaya sa general pattern igsoon. Now, niya pa, no? Who has the heart? Asa man imong kasing-kasing? With whom are our thoughts? Ang atong huna, asa man nakapunting? Of whom do we love to converse? Kinsa man ang atong kaistorya kanunay? Gaganahan ta makikistorya. In other words, dinigson, ang tubag ni pangutana, gapakita kung unsa nga matang sa batasan ang anaka nimo. Who has our warmest affections and our best energies? Asa nato ginabubo ang atong mga pagbati o atong mga kusog ison. So dili makita ang tinuod nga kinaya sa tao. Unsa iyang priorities? Unsa iyang makalingaw niya? Ang kalibutan ba o ang pulong sa Ginoo? Mo ni igsoon ang tinuod nga karakter. So take note, ang batasan di ay dili makita sa ginagmay nga sipyat o ginagmay nga minaayo kundi general pattern. Ang tendency mga igala. Busa, let me suggest, no? Doon kay sugyot, no? Mga factors, no? Unsay makatabang sa atong paningkamot sa pag-usab sa atong kinaiya, no? One, Bible reading. Mura ka pligsoon, no? Bible reading. Nga naman, kung kita magsigig basa sa Biblia, magtuon sa pulong sa Ginoo, atong madungog ang Ginoo nga nagapamulong kanato. Okay? Tataw ang iyang instruction. Gani, ang pulong nga Bible ko, no? Basic instruction before leaving earth. No? Sa ito pa, sa di patang biya sa kalibutan igsoon,
atong basahon ang basic nga mga pagtulunan, instruction. Amo nang meaning sa Bible. Busa may gala, tun-i pagigugma ang pulong sa Ginoo. Kay kana magagiya kanimo, kana magabadlong kanimo, kana magatudlo kanimo sa kiniya sa Ginoo. Munang sa atong theme karon, we must be grounded on the Bible first. Okay? And by the way, let me suggest also, no? Appeal sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo ang mga tambag ni Sister White. Okay? Now, tungod kay ako, naman na ang katunglanan ng Maygala, no? Tuguti ko sa paggamit, nining pipila ka mga panahon, sa pagpasabot kaninyo, nga anong kita nagatuo sa mga sinuwat Sister White, o unsa gyud ang epekto nga maayo ni ini Maygala. Okay? So, atong klarohon Maygala, no? Kung hiskot tag spirit of prophecy gani, take note, ang spirit of prophecy, wala lang na siya ga-apply kay Ellen White or sa iya mga sinuwat. No? Kay kanunay, makadungog ko, ay na Spirit of Prophecy Seminar, Ellen G. White na po na, no? Health reform na po, vegetarianism na po, no? Diligson. No? The Spirit of Prophecy is larger than Ellen White. Si Ellen White Ison, kabahin lamang, no? Ang iyang sinuwat, kabahin sa resulta o epekto o produkto sa Spirit of Prophecy. Ang Spirit of Prophecy, mao ang tanod, let's say, no? Mao ang tanod nga gadagan sa mga propeta, sukad sa unang propeta, let's say, Enoch, no? Ang pinakaunang propeta gisigutan sa Biblia si Enoch, no? Kaniadto abino ko si Abraham, no? Si Enoch dai nauna pa. Although wa sa nagsuwat, walay mga sinuwat si Enoch igsoon, but nagprophesy siya. So he was the first prophet, and then Abraham, Moses, paingon kang David, paingon kang Samuel, paingon kang Malakay, ngadto kang John the Baptist, ngadto kang San Pedro, ngadto kang San Pablo, ngadto kang John the Revelator, ug kang Ellen White. In other words, ang spirit of prophecy lapad kay igsoon. Mao kana ang espiritu nga naghatag og mensahe sa mga katawan og ilang gisulat kini, no? Mga propeta kaniadto. Appeal si Sister White. So take note, no? Ang spirit of prophecy wala lamang ga apply sa mga sinuwat Sister White. It's larger than the writings. It's actually the spirit nga naghatag og mensahe sa mga propeta. Appeal pod ang mensahe nga gihatag kang Sister White. Ikaduha, si Sister White igsoon na inspired. So ang pulong inspired, pinakadool sa atong bisya is gidanagan. No? Gidanagan siya sa mausab nga pamaagi ug maupod nga kakusog igsoon sama sa mga propeta sa Biblia. So walay level of inspiration. No? Parehara igsoon. Ang balang espiritu nga nag-inspire kay Moses, nag-inspire kay Abraham, nag-inspire kay Samuel o kang John the Revelator, maupod nga espiritu ang nag-inspire kay Ellen White. Apan, maning importante igsoon, no? Maning masabti soban, no? Wala nato gidawat ng iya mga sinuwat sumpay sa dugang sa Biblia, or lahi pod nga Biblia. Take note, may gala. Ang iyang sinuwat igsoon dili kabahin sa Biblia. So ang Biblia kuto ba sa pinadayag, may gala. So dili puli ang sinuwat Sister White sa Biblia. Dili nagahatag og dugang nga kahayag ang iyang sinuwat, may gala. No, atong sabton unya, nga nung napa may writings na Ellen White, nga atong ginabasa. Anyway, isa pa nga punto nga akong klarohon, no? Ang atong mga pagtulunan, no? Ang mga doktrina nga gikuptan sa Seventh-day Adventists, mga kapaglaom, dili gikan sa mga sinuwat Sister White, no? Gikan gyud sa Biblia, magala, no? Ang atong mga pioneers, ang atong mga early scholars, magala, nagtuon, nag-brainstorm, ug sa ato panang karon nagdebate sila, nag-process gayud. Gani dunay gisulti si Sister White nga usahay tibok gabi sila magampo, magtuon, maglalis, may gala. So wa tagasalig kay Ellen White, may gala. Bisan pa wala ang writings sa Ellen White anaa sa Biblia nakabase ang atong mga pagtulunan. Okay? Apan pangutana karon, no? Unsa may kalambigitan sa mga tambag ni Sister White o gitawag mga testimonies sa atong kinabuhi kung Biblia man gihapon ang atong baruganan. Now, niya isulti ni Sister White. No? Matupa niya, I recommend to you, the reader, the Word of God as the rule of your faith and practice. Ito pa, si Sister White igsoon, gani kining statement. No? Ato ni makita balik-balik sa mga sinuwat, sa mga wali. No? Kanunay niya, ginatuboy ang Biblia. Dili ang iyang mga sinuwat. Make sure of that. No? Sa iyang mga panultig sa iyang mga suwat. No? Ang Biblia mo iyang gina-promote. Apan nagsulti siya dinhi nga ang Biblia maoy atong himuon nga rule
maoy sukdanan sa atong pagtuo o sa atong kinabuhi. By that word, we are to be judged. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, ang Biblia, kita pagahukman. Now, niya isumpay niya. God has in that word promised to give visions in the last days. Ang Ginoo nagsaad sa Biblia nga adunay mga pananahon sa uling mga adlaw. Meaning sa atong panahon karon. Kining last days. Now, asa na magkita igsoon? Asa magkita ang saad nga adunay mga pananahon mahitabo sa uling mga adlaw? Nasa Joel 2 ug napud sa Buhat 2. Nga ibubuas gano'y espiritu, unya kini mo resulta sa mga pananaon, mga damgo, mga pagpanagna, busa muna gina hisgutan ni Sister White, no? Nga sa pulong sa Ginoo sa Biblia, adunay saad diha nga dunay pananaon sa uling mga adlaw, apan, take note, not for a new rule of faith, but for the comfort of His people and to correct those who err from Bible truth. In other words, tinuod dunay saad ang Ginoo nga iyang ibubaw yung espiritu o kini mo resulta sa mga pananaon, mga damgo, mga pagpanagda, apan dili kini bag-o nga sukdanan sa pagtuo, apan alang sa pagpadasig sa katawan sa Dios o sa pag-correct katong nga sayop sa pagsabot sa pagtulunan o kamatuoran sa Biblia. Mo kana ang katuyuan diay sa mga sinuwat Sister White igsoon. So dili puli gani niya pay sulti niya, no? The written testimonies, no? Meaning ang iyang mga sinuwat, no? Are not to give new light, but to impress vividly upon the heart the truths of inspiration already revealed. No? Ang iyang mga sinuwat igsoon, usa daw, dili gahatag og bag-ong kahayag. Walay bag-ong doktrina diha. Apan, sa katuyuan nga, masilsil sa kasing-kasing ang kamatuoran nga nahatag na sa Biblia. In other words, mas maklaro. No? O sa laing pinulungan, mas substantiate. Madugangan ang katinawan ang atong pagsabot sa Biblia kay naapoy mga nindot nga gisulti si Sister White, no? You know, example lang may gala, no? Doon ay panahon nga nagbasa ko sa akong Bible from Genesis to Revelation. Ako nang ginabuhat, no? Apan this time, ako pong gibasa ang kanang gitawag nga Conflict of the Ages series nga set, no? Unsay naa sa Conflict of the Ages series nga set, no? Naa ang Patriarchs and Prophets, Prophets and Kings, sa pa, Desire of Ages, Acts of the Apostles, The Great Controversy. No? Kining lima, so, no? So, samtang na ako sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, basa po ko sa Patriarchs and Prophets. Pag-abot na ako sa mga Samuel, mga Kings, Chronicles, basa rin ko sa Prophets and Kings. Pag-abot na ako sa Matthew, Mark, Luke, John, basa ko The Desire of Ages. Pag-abot na ako sa kining Romans, Galatians, bisan sa Acts, basa rin ko Acts of the Epistles. Or Apostles, sorry. No? And then, pag-abot na ako sa Revelation, basa ko sa Great Controversy. Now, mas nasabtan ako ikson, no? Mas na-appreciate gano'n ako ang Bible ikson, sa akong pagbasa pud sa mga sinuwat Sister White, no? Mo kana ang katuyuan may gala. Dili nga nahimong kompetitor o nahimong puli ang mga sinuwat Sister White may gala. Gani. Matud pa ni Housel Jemison. Iyang gi saysay kung unsa ang katuyuan sa mga sinuwat ni Sister White may gala. Matud pa niya, the Ellen White writings are intended to serve three basic purposes. One, to direct attention to the Bible. Nga sa atong pagbasa sa mga sinuwat Sister White, no, mabalik ang atong pagigugma, ang atong nahuna, ang atong pagpakabili sa Biblia. Ikadua, to aid in understanding the Bible. No? Aron tabangan ta sa pagsabot sa Biblia. Ug makana ang nitubo kanako igsoon, no? Samtang gabasa ko sa Biblia from cover to cover, akong gibasa ang Conflict of the Ages series set, mas nasabtan ako ang Biblia igsoon. And three, to help in applying Bible principles in our lives. Aron kuno makatabang sa pag-apply sa mga prinsipyo sa Biblia ngadto sa itong kinabuhi. In other words, ma-practicalize. No? Ang writing sa Ellen White, nag-practicalize. Mahimong practical ang mga pagtulunan sa Biblia pinagi sa iyang mga sinuwat may gala. Natingali kita mo no? Dunay kalendaryo atong gipahimo tumiging tuig. Atong isaysay diri may gala, kung unsa gyud ang sakto nga pagsabot sa mga sinuwat Sister White, no? Ug ato ning gihubad sa Cebuano. Dunay tulo ka punto nga akong kutlog gikan dinhi may galan, no? Una, ang sinsiro og may nampuon nga pagbasa sa mga tambag ni Sister White mugiya ngadto sa lalom nga paghangop sa Biblia og sa plano sa kaluwasan sa Ginoo. Munay pinakanindot nga epekto igsoon. Nga mas ma-appreciate nato ang Bible ug ma-appreciate nato ang ginahimo sa Ginoo alang sa tong kaluwasan. Ikadua, ang sakto, take note, no? Ang sakto, kay dunay mga tao gabasa sa mga sinuwat Sister White, pandili sakto ang pagsabot. Mawala sa passing, matulibagbag. But take note, ang sakto nga pagsabot sa mga sinulat ni Sister White, magpalambo sa gugma ngadto sa Dios,
sa iyang buluhaton o sa isig kataho. Sa ito pagsoon, kung kita magsigbasa nga giniyahan ta sa balang espiritu, sa daw, mulambo atong gugma sa Dios, sa iyang buluhaton o sa atong isig kataho. Dili ang pagkahinawayon, dili balansi nga pagsabot o panatiko nga binuhatan. Basta may gala, no? Kung ikaw, kugihan, magbasa sa writing sa Ellen White, unya, lahin among direksyon, hingsimang na ka, lahin ang paghubad nimo, o nahimo na kang palaway, nahimo na kang hukmanon, lahin na ng espiritu, no? Mugina akong masultig so, no? Kung lahi ang imong direksyon, no? Kung ikaw nahimo ng hukmanon, palaaway, o tingali, nahimo kang panatiko na, o sila pa extreme na imong posisyon, then lahin na ng espiritu ang gagiyan nimo. Dili ka na maoy tumong sa Ginoo sa paghatag ni mga tambag ni Sister White. Ikatulo, ang dakong katuyuan sa gasa sa pagpanagna mao ang pagtuon sa migugmaon o kay gugmaan nga kinaya. Ato nang hisgutan, no? Ito pa, muna pinakadako ay pictic zone. Nga ako, ikaw, makatuon sa unsang paagi kita mahimong mahigugmaon o kahigugmaan ang atong kinaiya. What else? O pag-andam ko nato sa pagpuyo sa langit ng puloy-anan. Mo ka na igsoon, no? Preparing to meet Jesus is by reading the Bible and reading the counsels of Ellen White. And then, ikadua may gala, no? Prayer. Usapod ka mawaagig soon, nga ang akong kinaiya, hinay-hinay mausab, is pag-ampo, basic igsoon. You know, gani ha, when we read the Bible, God speaks to us. When we pray, we speak to God. And God listens, my gala. Makasiguro kita nga Ginoo nagapaminaw gayod sa itong pag-ampo. No? Gani, niya po'y pattern nga ganahan ko. No? Kay kita tingali, anad ta sa kining acronym nga ACTS. No? Muna'y format ko no sa pag-ampo. Sugod ta sa A, adoration. C, confession, pagkumpisal. T, thanksgiving. Kaya ato nang siguro nga atong mabatnan. And S is what? Supplication. Atong i-say atong pangayoon sa Ginoo. But kini lahi pa nga pattern mi galan. Pray. P, praise. Magsugod ta sa pag-ampo pinagi sa pagdahig sa Ginoo. Second, repent. Pangay pasaylo. And then kung ikaw nakasiguro na nga ikaw gipasaylo sa Ginoo, kay sincero ka, ask. Mangay ka sa imong gusto. Panginahanglan, ang imong mga handom, and finally, yield. Unsa nang yield? No? Pagtugyan. Ginoo mo na akong gusto Ginoo. Apan kung unsa imong kabubuton, mao na ang akong tumanon, mao na akong sundon. So mo na igsoon ang pattern. Ninot may galan. No? You know, kinahanglan po nga atong lakbiton ang pangalan sa Balang Espiritu. No? Now, ako lang natun-an ni dili pa madugay igsoon. No? Nga sa akong pag-ampo, sa imong pag-ampo, angay po nga imong apilon, lakbiton gyud ang pangalan sa Holy Spirit. Ang budi tingali nga doon na yung mga tao karon di na mo tuo sa Holy Spirit, di na mo tuo sa persona sa Holy Spirit. Kaysa atong mga pag-ampo, kanunay atong hisgutan ang pangalan ni Kristo Jesus, pangalan samahan. Nga naman, mga popular nga membro sa pagka-Diyos. No? Jesus Christ, miani dinig zon, nitubos ka na to. Busa, very popular si Jesus Christ. No? Amahan, yes, our Father. But what about the Holy Spirit? Dagan ka na to o makaila. Kay wa man tagahisgot. That's why I learned to pray to the Holy Spirit. No? O Balang Espiritu, umari ka. Ipabati mong presensya ni ining among pagtigom. O Balang Espiritu, kumunsad ka, pun akong nahuna, akong kasing-kasing. Managsoon, no? Pray also to the Holy Spirit. O Balang Espiritu, giyahay ko, tultuli ko. So nindot po nga atong apilon gayud paglakbit ang Balang Espiritu. And maybe, no? I would suggest, no? Nga sa atong pag-ampo, apilon tanigsoon. Lord, tulo ka personas, no? Teach me to love you more. No? Igsoon, Ginoo, ikaw lang sige gakahigugma ka nako. No? Tudloi pud ko paghigugma kanimo. Ipakita ka nako ang imong kaanyag, ang imong pag-amuma, nga wa ko'y lang mahimo kundi ang paghatag sa akong kasing-kasing kanimo. Teach me to love you more. And what else? Lord, teach me your character. Ginoo, tudloi ko sa imong kinaiya. Ngayon hinay ang imong kinaiya, mauna ang mahimong akong kinaiya, may gala. No? May gala kung man itong pag-ampo kanunay. No? Magproblema gid ang yawa ka nato, di ba? Magproblema gid siya ba? Matod pa sa ka magwawali, no? Magpabadlong ta sa yawa, no? Kanunay tagapabadlong sa Ginoo. Tingali panahon pud sa nga atong yawa, ang yawa na po ng atong
problemahon ba? Problema gid nga kini mga Adventista, labad sa ulo. Kasi kung saon akong tintal, gahi kayo. Ha? Adlong Sabado, manimbag yun. Ha? Akong paluyahon, hindi bang ampo, muampog yun. Maligso, no? Mahimot ang badlungon sa yawa. One time, nagwali ko dito sa Chicago. Ha? Ingon itong batanon, Pastor, kaybaon ako. Ang pinakasiguro giday nga pamaagi nga ako makatong langit, magsigi kong pabadlong sa yawa. Tinod yun, no? Kay kung ikaw magtinarong sa mong kinabuhi, no? Magproblema ang yawa kanimo. Mahimo kang badlungon, may galan. No? Anyway, unsay ikaduha igsoon nga angay natong buhaton. No? Unsa kay ito? How to prepare to meet Jesus? Una, be transformed. Ang atong unahuna, atong kinaiya, ang atong prioridad igsoon, atong tumong sa kinabuhi, kinahanglan i-transform. Kay by nature, kalibutanon ang atong padulungan. Ikaduha, be missional. Unsay pasabot ng igsoon? No? Kinahanglan atong buhaton atong misyon nga gihatag sa Ginoo. And not only we should be missional, but be intentional. Unsa ning intentional? No? Mangita kitag pamaagi son. Dili lang nga, well, kung doon ay panahon, maayo, o way panahon, sorry na lang. No. Mangita kitag mga kaygayunan. We will create opportunities diin kita maka-mission o makatuman sa atong mission nga gihatag Ginoo alang subang tao. Higala, no? Gani sa buhat 1:8. No? Ato ning balik-balik higala. Apat atong subliyon, no? But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. No? Sa tubig son, sa diha nga ang Palang Espiritu, mukunsa na kanato, diha ta makabuton og power. Unsa nga power? Power sa paghimo sa tong mission. Tanan nga gakagahom nga atong kinahanglan ihatag sa Ginoo. And then, kay naatay kusugig son, natay kagahom, you shall be what? Witnesses. Mahimot ang mga saksi. Now, kining pulo nga saksi ba? Sa simple nga pagsabot natin so, no? Ang saksi kanang tao nga nakakita gayud. Tuwa siya dito. Gani sa korte, kung ikaw saksi, paminawan ka kung nakakita gid ka. Dili pwede man yung kag momon ko no. Matud pa nila mo na nang hitabo daw. Nadi dismiss ka diretso, no? Pauli dito. Samok-samok ka lang rin, no? Busay son ing ana pud ang atong role, no? Kinahanglan makasaksi kita, no? Nakakita gid kita sa kausaban sa kinabuhi nato bayala. Tungod sa gahom sa Balang Espiritu. Manang witness. Busa, kung kita nausab sa Balang Espiritu may gala, then we are ready to witness. Now, asa ta musugod. No? Take note. No? Geographically, ihatag diri ang pattern. No? First, Jerusalem. Naunsa lang Jerusalem kaniadto igsoon. Muna ang ilang syudad. Diha sila ga-operate igsoon. Sinati sila muna ilang balwarte. Sugod ta sa atong balwarte. And then, next is Judea. Muna ang probinsya igsoon. No? Lapad-lapad. No? Jerusalem was the city. Judea mo'y probinsya. And then, what was Samaria? Ang ilang kasikbit nga probinsya. Ing ana dayang pattern igsoon. Magsugod ta kun hain kita, no? Sa atong puloy-anan. And then sa atong mga silingan og mga kasikbit. Muna pattern igsoon. That's why ako nang sulti kagani, no? Religion, character, charity all begin at home. Diha magsugod igsoon sa atong balay ang atong missionary field. Kung kita igsoon grounded sa Bible o kita gagahom sa Balang Espiritu, then kita usab maka-focus atong mission. Pagkanindot igsoon nga progression. No? First, we must be grounded in the Bible. Second, we must be empowered by the Holy Spirit. Third, focused on our mission, my gala. Busa, I would suggest, no, nga sa atong kinabuhi, sa atong pagpakisandurot, bisan pa sa atong pagdula-dula igsoon, we should always have a, what? Witnessing mindset. Missional stance, ang atong position ba, andam ta kanunay mo share sa atong mga paglaom, sa atong pagtulunan, and much more. Ang atong gawi, atong kinabuhi, atong batasan igsoon, maka-attract sa mga tao kung unsay naa kanato may gala. So be an influence for eternity. At home, sa balay, sugod, sa imong kasilinganan, sa imong buhatan, sa imong mga encounter sa mga tao igsoon kung asa man galing sa sakyanan uban pa and bisan pa sa atong pagdula nga lahi ang atong dinulaan, makita nila nga lahi ang atmosphere kay nay Adventist nga ang classroom igsoon nahimong balaan kay ang teacher, ang DepEd teacher usa ka Adventist, no? Ang touch sa usa ka Adventist nurse lahi. Muna igsoon ang pagpadagan sa negosyo lahi kay naman ang among busing Adventist manggod ingana igsoon amo nay meaning sa lifestyle influence, no? Tungod sa atong kinaiya nga kahamutan igsoon mahimutang centers of
influence sa mga tao may gala. We must make a difference wherever we are as an Adventist may gala. Gani, again, sa last day events, 282 atong mabasa, no? There will be no one saved in heaven with a starless crown. See? Wala ko na maluwas sa langit nga ang purong-purong or kansang purong-purong walay bitoon. No? Sa gagmay pata, nasa ito no? Nga kining bitoon sa atong purong-purong, simbolo kini sa mga tao nga nakabig nga to sa kaluwasan tungod sa atong impluensya, so itong mga walig soon. Now take note, wala daw tao sa langit, kansang purong-purong, walay bituon. Sa ito pa, simple example, no? Ang logic na is, di gyud ko makatong langit kung wagi tao nga ako nakabig. If you enter, there will be some soul in the courts of glory that has found an entrance there through your instrumentality. Kung ikaw kuno musulod dito, doon lagi tao nga miabot dito, nakasulod po dito, tungod sa imong impluensya. Nimo kang galamiton, instrumentality. So my friends, be missional and be intentional in doing your mission. Mangita kitag pamaagi so nga makakonek kita. Dili lang ingon nga kung nahigayon, no? Tama na no? Magbinutan ta, no? Maghimo kitag mga kahigayunan may gala. Ikatulo, again, let's review. Unsa gani ang pamaagi soon? Aron kita maandam sa pagbalik sa Ginoo, una, be transformed. Mausab ang atong nahuna, atong kinabuhi, atong kinaiya. And ang pamaagi akong ipahatag o gisugyot is magtuon sa Bible, magbasa sa mga sinuwat si Sister White, o magampo. And then kita magsaksi dayon. Ikatulo may gala, be relevant. Unsa ning relevant? No? Nga doon na kay influence, nga doon na kay epekto sa kinabuhi sa bang tao. Nga doon na kay kalambigitan sa kinabuhi dinhi sa kalibutan may gala. Okay. Now, si San Pablo nagtambag nini nga makita sa Titus 2:11-13. For the grace of God has appeared, bringing salvation for all people, instructing us to deny godlessness and worldly lusts, and to live in a sensible, righteous, and godly way in the present age, while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. Busa sa public zone mingon, no? Nga sa atong pagkinabuhi igsoon dinhi sa yuta, samtang kita nagapaabot, kita magkinabuhi unsa? Kining denying godlessness, no? Ang pagka dili just nun, ato lang ihiklin, mga unodlong nga mga pagbati, inay, kita magpuyo sa sensible. Dapa, kanang tinarong ba? Sensible. Righteous. What else? Godly way in the present age. Mukha na ang kinaiya sa tao nga Adventist. Mukha na ang kinaiya sa tao nga nagapaabot. Kaya ato nang nahusay isong kaganya. No? Ang Adventist di ay kanang tao nga naga-anticipate, nagapaabot, o excited sa pagbalik sa Ginoo. Busa lahi ang iyang impluensya. Samtang kita igsoon nagapaabot sa Ginoo, mukha na ang atong mindset. Apan, sa sunod nga kapitulo, doon na siya gidugang may gala. Mato pa niya. Titus 3:1. Put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey magistrates, to be ready to every good work. Sa tapigson, samtang kita nagapaabot sa Ginoo, magkinuwi kita nga, putli ang kinabuhi, apan, magpagahong kita, magpasakop kita sa mga kagamhanan sa yuta. Dili ta mahimong rebuildi o badlungon igsoon. And what else? Ready to every good work. Andam maghimo sa mga maayong binuhatan. So klaro igsoon nga ang Adventista ay samtang siya excited mapauli sa langit, apan duna pud siya duna siya impluensya, duna siya maayong mga matabang sa mga tao sa kalibutan. So dili ta magdali-dali og atong langit may igsoon. While we anticipate the beauty and joys of our heavenly home, let us be what? Grounded in the realities and our responsibilities here on earth. Okay, sayo ba nato gapanikad na ba? Magpabukid na lang kuno kay mangandam na sa pagbalik sa Ginoo. Okay, maayong bukid kay duol ra ko na pagbalik sa Ginoo. No dili na igsoon. Do na pud tay mga katungdanan dinhi sa yuta. At dili ta magdali-dali igsoon. Dili anto apurahon ang pagbalik sa Ginoo kay maabot ra siya sa panahon igsoon. Apan samtang kita nagapaabot, unsa man? Grounded ta sa atong mga katungdanan sa mga panginahanglan sa tao dinhi sa kalibutan. Gani Santiago 1:27. Unsa ingon niya, no? Pure religion and undefiled before God and the Father is this,
to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself, what? Unspotted from the world. In other words, atong balihon, ha? Ang tinuod nga reliyon, unspotted. Ha? Dili nadagtaan sa sala. Apan, take note, ang tinuod pong reliyon, mo ang pagpamisita sa mga fatherless, mga orphans, o mga widows. Igsoon. Doon na tayo katungdanan sa mga tao nga na alkansi sa kinabuhi. Igsoon. Now, niya pa'y dugang po, no? Steps to Christ, page 101. God does not mean that any of us should become hermits or monks and retire from the world in order to devote ourselves to acts of worship. So, dili tayo plano sa Ginoo, dili kahimutan sa Ginoo nga kita magpalayo sa kalibutan, nga magsige na nagsimba, igsoon, adlaw-adlaw, sige na nagsimba dito, kay di na ta gusto nga magtabang sa kalibutan, kay tingali mahadlok ta nga dagtaan sa ilang pagkadautan. When men take themselves out of social life, away from the sphere of Christian duty and cross-bearing, when they cease to work earnestly for the Master, they lose the subject matter of prayer and have no incentive to devotion. Their prayers become personal and selfish. They cannot pray in regard to the wants of humanity or the upbuilding of Christ's kingdom. Mao kana ang may tabag iso, no? Kung ikaw magpalayo na sa kalibutan, kay mong feeling, imong padalion pagbalik sa Ginoo, or tingali di ka gusto matakdan sa sala sa kalibutan, di ka gusto ma-contaminate, nahimo na kang hukmanon kayo, and so dili na mo plano sa Ginoo. Kay doon na tay katungdanan sa mga tao sa kalibutan, sa pagtabang kanila sa ilang kalisdanan, o labi na sa pagpaybalo kanila sa pagbalik sa Ginoo, sa paglaom nga atong ginakuptan, sa mga pagtulunan nga mao'y makadala kanila sa plano sa kaluwasan. Igsoon, mo kana ang tinuod nga Adventist, dili nga magpalayo ta sa mga tao. Busa may gala, samtang kita nagapaabot sa Ginoo, kinahanglan doon tay himuon o doon tay mahatag nga ikaayo sa atong isikatao, samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. May gala. Niya pa, practical work will have far more effect than mere sermonizing. Sa pa, ang practical nga buluhaton, mas dunay kusog nga epekto kaysa magsige ng tagwali. We are to give food to the hungry, clothing to the naked, and shelter to the homeless. O very practical ison. Mo ni ang Adventista nga tinuod. Dili ka na magpalayo na sa bukid kay mag-country living na lang kuno, no? Kay daot ng kalibutan. No. Kinahanglan nga labaw pa sa pagwali ison, kita maghatag og pagkaon sa mga gigutom, mga panapton or sanina sa mga hubo o puyanan sa mga walay kapasilungan, may gala. Mo kana ang practical. And by the way, basi makalimuta, no? Charity must be clothed with dignity. Unsay pasabot na igsoon, no? Sa atong paghatag, sa atong pagtabang, ato pong himuon kana sa unsa no? Paagi nga dili pud makaluoy ang mga tao. Ug sa Tagalog pa, huwag naman nating kawawain. Usay ba? Mutabang ko igsoon niya, magsikog ihap-ihap, na makita na ko siya, kanang sanina ang tawa, ako hinatag na, no? Kanang anak-anak, ako ipaeskila na, kundi patungod na ako, wagin na sila. Luoy kay gabi ka pobre ng mga tao. Igsoon, charity must be clothed with dignity. Nga mutabang ta igsoon nga dili pud siya makaluoy ba? Nga dili nato pakaulawan igsoon nga tungod kay kita ang naghatag sa unsa magaling nga mga bahandi, unsa nga material nga tabang may igsoon. Okay? So, ang pangutana, what can Adventists do to make the world a better place while waiting for the new earth? No? Pangutana igsoon, no? Unsa may imong ikatabang sa kalibutan? Samtang ikaw nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Samtang ikaw excited sa pagpuyo sa langitong pulian. Timan naapatay katungdanan din sa yuta igsoon. Diin ang sala o ang epekto nini kusog kaayo. You must be relevant. Gani, I remember, no? Doon ay mga estudyante na ako nga naghimog research, no? Kung unsa nga iglesia, no? Nga naman ang mga batanon, murag na alienated, na disenchanted, na wad agana sa atong simbahan, sa atong programa. Busa, usa sa mga findings sa ilang research zone, today, young people want their church to be relevant. Usa na, no? Nga dunay kalambigitan sa komunidad. No? Kaya tingali ang atong iglesia, murag naaras taas ba? No? Balaan kaayo. No? Nga na'y koneksyon sa kalibutan. They want a church that is what? Relevant in the community. Nga dunay mahimo sa komunidad. Dunay effect, igsoon. Okay? That's why I would often say this, no? Connect before you correct. Unsa na, no? Sa di pa ka
mamadlong, sa di pa ka mutambag, you must first establish connection. Kay sa yun, igsoon. Sa yun, alang ka na ako kung doon ako'y connection. Sama sa amahan ba? O inahan. No? Mga sabat sa anak, dili kayo sila muuntol, kay inahan god, amahan god. Okay? Kaya ba sila nga, wa kayo daw tang tumong. O, sama po sa mga membro sa iglesia. No? Kung ang pastor gani, magwali niya, masakitan ta, sige lang, pastor maguna. Doon ako'y mga classmates sa high school. No? Hasta karon amigo gid mi, okay ka na mga best friends ato katong sa high school, sa college di na kayo kay lain ang imong classmates diha, pero sa high school ang kuyog mo for 4 years. And so doon ay ibanig sa nga ako madunggan, ni backslide na ko no. Magkita mi na ko unsa to? Ni backslide ko no ka? Ko di naman nauso karon. O se dili sila makatamparos na ako kay ikilang si Jimmy kay alam gina siya no. Uban nag-adik-adik na unsa to? Nag-adik-adik na ko no ka? So sayon ka na ko igsoon kay nami connection. Connect before you correct no. How can we connect? By loving and being lovable. Igsoon. Or, niya pa isa, no? Care so you can share. Unsa na igsoon, no? Kung makita sa mga tao nga doon na kay pagpakabana, nga ikaw gatabang kanila igsoon, then, mag-open sila o ikaw makashare na sa imong pagtuo, sa imong paglaom. So, dili ka makashare kung dili pa nila makita ang imong concern igsoon. So, muna igsoon ang simple nga pamaagi. No? Connect before you correct. Care so you can share. No, ang tema gihatag kanako igsoon, una, naglibog ko, no? Nganong anima, no? Meet Jesus when He surprises us, no? At pa atong tagbuon si Kristo Jesus sa panahon nga siya surprise ka na to. Is Jesus coming really a surprise? I don't think so. No? Dili surpresa ang pagbalik sa Ginoo. Kay dunay mga dagkong panghitabo, dunay mga linog, gani dunay pay pagpanglutos. So dili na surpresa saan. Apan asa dapat ang surpresa? Naa sa atong attitude, naa sa atong pagpangandam igsoon. Gani ang Ginoo naghatag og sambingay, no? Makita sa Mateo 25 1-13, no? Ang sambingay sa napulo ka mga abay sa kasal, no? Bridesmaids, no? Now take note, atong sinsilyuhon ang kahulugan sa sambingay, no? Una, kining duha ka grupo, katong 5 wise virgins o 5 wise bridesmaids o 5 foolish. Now, take note, kining duha ka grupo puro ni nagpaabot sa pamanhonon. Right? Nagpaabot sila. O nangandam po sila igsoon, puro nangandam. Apan ngano man nga nagkalahi ang ilang gipadulngan. Okay? Kaya ang pamanhonon nalangan igsoon. Mao kuno na ang eksperyensya sa mga tao sa Ginoo sa uling mga adlaw. Ang pagkalangan maoy magsulay ka nato kung asa kutob ang atong pangandam. Doon iban nga nangandam gayon og taas-taas. O nangandam og igo nga lana. Katong uban, wa nangandam. Kaayo, nangandam sa tuod, apan short ang ilang pagpangandam igsoon. Now take note, ang oil, ang lana, kasimbolo sa balaang espiritu. Sa ito igsoon, kining pagpangandam nato sa pagbalik sa Ginoo. Kapasabot na, nga doon tayo igo nga supply sa Holy Spirit. Matag adlaw, matag gutlo, Holy Spirit pun ako. Katong nangandam po, pero wala kaayo nakig-amigo sa Holy Spirit. Wala igo nga lana igsoon, motoy nawala amotoy dili andam na kuratan igsoon muna na surprise sila og ang paglangan kuno mao ning panahon nga kita magbaton sa balang espiritu sa panahon nga atong nakita nga murag nalangan ang Ginoo ang uban nga diskuryo na lang nagbackslide na mao ning panahon kuno nga mas mudako ang atong panginahanglan sa balang espiritu busa mga higala ko akong sublion unsay atong buhaton aron kita maandam nga dili ta ma-surprise igsoon Bible study again. Apil ang pagbasa sa Sinuhat Sister White. Kadua, pag-ampo igsoon. Katulo, pagdahig sa Ginoo. Praising. And what else? Mission. Witnessing igsoon. Simple nga pamaagi, agud ikaw ako, dili makuratan sa pagbalik sa Ginoo. Andam kita igsoon, kay atong ginabuhat ang iyang kabubuton, atong ginabuhat, unsay makaandam sa atong kasing-kasing. Doon ay libro igsoon nga, gi-recommend sa amon, no? Sa akong kauban sa Mountain View College kinato, no? Si Dr. Don Leo Grilva. At that time, siya ang Dean sa School of Theology. Samtang katulog ko dito. And later, he became President of MVC. No? Na doon ay libro nga iyang gi-mention sing walin. No? Ang uluhan, All I Really Need to Know, I Learned in Kindergarten. Gisuot ni Robert Fulghum. Now, kitagaan ko aning libro ito. No? Out of print man tingnan no? Wala na niron. Pero kitagaan ko sa akong gipuyan dito sa Balabagan, samtang gawali ko dito. And interesting, no? Mga simple nga mga sugyot nga doon ay dakong implikasyon sa kinabuhi. No? O yun siya, tanan ko no nga angay masayran nako sa kinabuhi,
nabalaan na nako dito sa kindergarten. And that's true. No? Daghang mga butang isa, no? Di na kinahanglan mag-eskwela pagka mag-masters ka o mag-doctorate ka aron ikaw ila sa kinabuhi. Daghan ang gitudlo sa itong ginikanan ka na to, gitudlo sa itong magtutudlo nga ato na nakatunan sa elementary. No? Ug usan hinigson kining paagi sa pagpangandam. Usa ka kanta nga atong na kanta, atong ginaawit sa gagmay pata, di ba? Kining read your Bible, no? Pray every day, no? Pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow. Di ba, karaan ang no? Gagmay pata atong ginakanta dito sa primary division, Sabbath school, atong ginabalik-balik so on. But you know, kini nga kanta, simple, pangbata, apan very powerful igsoon ang message, no? Busa gusto na ako kanta, no? Kung hain ka man karon, nagatanaw ka sa imong television, sa imong cellphone, please, no? Sing this with me. Diya sa imong nahimputangan karon, no? Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, and you grow, and you grow. Read your Bible, pray every day, and you grow. Simple kami sa igsoon. And it's still very true. Tinuod pagyapon nga ang atong kinahanglan igsoon is basa sa Biblia, ampo kada adlaw, and you will grow. Now, si Pastor Grel Vigson, to give credit to him, no? Iyan yung revise, no? Nasa twist igsoon. Muna yung himo, no? Read your Bible, pray every day, and then praise every day. And when you praise every day, you can sing every day. Right? Connected mo na, diba? When you praise God, usa ka pamagi is we sing. Okay? And then, read your Bible, witness every day. Amo na igsoon, no? Pray, or read your Bible, pray, praise, sing, witness, and then what happens? And you grow, you glow, mahimsog ka, and you go. So my friends, nindot nga, progression. Let's sing this stanza also, no? Read your Bible, pray every day, praise every day, sing every day. Read your Bible, witness every day, and you grow, and go. And you grow, go. And you grow, go. Read your Bible, pray every day, and you grow, and go. See? Nindot igsoon, no? Inaot mahimo na nga kabahin sa imong pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. You know, sa Pinadayag 22:17, niya ay pag-awhag kanato may galan, no? Og ang espiritu og ang kinasal. Now, kinsa ang espiritu? Of course, espiritu sa Ginoo. Kinsa ay kinasal igsoon? Kita. We are the bride. Ang katawon sa Ginoo mo ay mga kaslunon. Okay? Og ang espiritu nagaawag. Og ang iyang kinasal nagaresponde. Come. Og kinsa ang nakapatalinghog magasulti umarika. In other words, ang pag-awag sa kinison magkatay-katay, no? Gikan sa espiritu paingon sa iglesia yung katawan og katong nakapatalinghog manganhi, mangadto, responde sa pagtawag. And let him that is athirst come. Giuhaw. You know, kining pag-uhaw son, kasimbolo kini sa pagpangita sa plano sa Ginoo. And whomsoever will, let him take the water of life freely. No? Ang simbolo sa tubig son, og nasimbolohan ang kaluwasan. Busa, ang Ginoo karong gabi, nagatawag kanimo, umari ka. Kung ikaw giuhaw, kung ikaw nagapangita sa kamatuoran, nga mao'y makahatag kanimo kagawasan, daghan kay mga what we call untruths, mga mini nga pagtulunan. O kung ikaw ikapoy na sa kinabuhi sa kalibutan, ang Dios nagahog kanimo, umari ka, ug ikaw pagatagbaw nako. Mo ko na iyang saad alang kanimo higala.